Uwang sa katinaw. Nihit sa kaulugan. Sibya TV, Masaliga, Madampa, Malauban, Kamatuuran, Masabtan, Sibya TV. Oras sa CBA TV alas 7:03 na sa Kabuntagon ug Sugbo, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan. Kung sumabot sa gipalangyag nga Sibya sa Sibya TV. Kini ato Sibya TV balita sa alas 7 sa mga headlines karong buntaga. LPA dito sa Surigao nahimo na bagyong Lani with double N. Sugbo, Kabisayan na bagyuhon ang panahon, mga LGUs gipasidanan sa daghang uwan nga da sa mao nga bagyo. Samtang diya say bagyo nga magdanga-danga ni ug mga adlaw kay ugma nimo igo ang laing dakong usbaw. Di ra ba ni gamay dako asin dako mga kasibya usbaw ni Presyo Salana. Apa Department of Energy misugyot nga tagi-tagihon ang usbaw sa Presyo Salana. Kanhi Cebu City Administrator o kanhi Undersecretary sa DILG Bimbo Fernandez mo file siyang COC unyang hapon. Mudagan siya pagka Vice Mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang pangani kanhi konsihal o kanhi First Lady Margot Osmeña mo'y nitumaw karon nga mudagan pagka mayor sa Bando Osmeña, Pundok Kauswagan. Manila Mayor Isko Moreno mo file siyang COC karong adlaw. Vice President Leno Robredo gipaabot mo pahibaw na ugma mulan sa bagdi pagka-presidente sa umabot nga eleksyon. Sugbo usa sa pilot area sa pagpamakuna sa mga minor de edad. Samtang lain sang Sugbuana ang nakahatag na sagdungog sa Sugbo sa Indigay sa Kaanyag. Mao kadto ato mga headlines sa CBA TV balita sa alas 7 ang mga detalye mosunod. Gikan sa pag-umpisagan, mga paghitabo o impormasyon na inyong masayran sa #1 morning news program sa digital platform sa Sugbo ug Central Visayas. Kini ang Sibya TV balita sa alas 7. Kamatuuran, masabtan. Oras sa alas 7:06 na sa Kabuntagon ug Subli, Sugbo, Visayas, Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan kung maabot sa gipalangyaw nga Sibya sa Sibya TV. Kini ang atong Sibya TV balita sa alas 7. Kabuntagon sa adlaw nga Lunes, Oktubre 4 na, una ning Lunes sa month of October 2021 ang atong Sibya TV balita sa alas 7 yung makita mabati live pinaagi sa atong mga digital platform, sa atong FB page, sa atong YouTube channel, sa atong Twitch, sa atong Periscope usab sa LinkedIn TV. Kuyog nining inyo mga kasibya June Perez og Roy Rakaza hinaot nga madunggan ra ko ninyo mga kasibya og karon madunggan na ninyo ang mga detalye sa atong mga balita. Unahon na to Roy, ang kalabot sa lakat sa panahon, no? Ilabi na sa nag-atang aning gikabalak naman siya kay sukad pa ta sa miaging Sabado, Domingo, sukad pa kanis nakalabay yung mga adlaw no nga nakasinati ta mga kasibya og sub-sub nga mga pag-uwan kagabi, perting uwana na sad gani luwat ang pag-asa og rainfall advisory or red warning alert sa rainfall advisory nila kagabi tungod kay Sugbo mo'y sentro sa bono kayo nga uwan na kagabi. Gani dunay pipila pa ka mga bahin karon nga padayon sad nga gibahaan o baka gisanapan pa og tubig ang ilang tagsa-tagsa ka mga lugar diri sa Manipis Road, dasayra na to nga tungod gatong landslide ni atong miagi nga Sibana nasublian niglain pa mga landslide una dunay pipila ka bahin diya Manipis Road nga hangtod karon wa pa paagi sa mga tinugyanan sa Talisay City o usab sa Dakbayan sa Sugbo. Ang latest sa bagyo nga si Lani, ang Lani double N katapusan ni siyang nasigpatan ganiyang kadlawon ug posible nga nipaduol ni mga kasibya diha karon 110 kilometros na lang east sa Surigao City sa Surigao del Norte. Sa tubaduol na siya sa yuta mga kasibya. Ang mao nga bagyo nagdanis gikusgon sa hangin
nga 45 kilometers sa matagtak na ang iyang hangin sa iyang tunga ug ang iyang unos moabot og 55 kilometros matagtak na. Ang iyang pag-irog ug kini posible sa ni kung palitan di siya mo landfall diha karon sa yuta landmass diha sa Surigao mga kasibya tungod kay nag northwest man siya, posible nga padong siya diri sa ato sa Sugbo o sa ubang bahin sa Kabisayan, posible ba dito sa Eastern Visayas region. Although ang sa sagad sa atong kasinatian mga kasibya nga kung bagyo nga gikan sa Surigao, ilabi na kung mag west northwest ang iyang direksyon, Sugbo gyud ang puntirya sa maong nga bagyo. Pero kari siya northwest man ni, so posible gasaka ni siya pero mopaduol sa ni siya sa Sugbo mga kasibya. Na kung 20 kilometers matagtak na iyang pag-irog, mas paspas ang iya nga pag-irog mga kasibya, kay peligro nga kung hinay ni siya, pasan may bawi mo hinay sa ni siya, kung panalitan muhinay ang pag-irog sa mao nga bagyo, diha ang peligro kay daghag da nga uwan kining mao nga bagyo mga kasibya, kay tropical depression sagad ani di sa daghang uwan nga maoy gikabalakan nga mao gani so na sinati paron nato kay puwerteng kadag-on sa atong panahon. Pag mata na ko ng butaga murag kadlawon pag nako bisag buntag na, no, wa pa makita ang haring adlaw karon mga higayuna, timaan nga makasinati pataog pag-uwan. Munay pasidaan sa pag-asa ngadto sa mga local government units labi na sa tibuok Visayas, sa apil ta dinhi Sugbo, sa Caraga region, sa Mimaropa nga ang unos nga uwan, no, uwan nga nagdag unos mga kasibya tungod ni sa tropical depression nga sila ni mao'y mas mupasulabi nga kahimtang sa panahon nato karong adlaw mga kasibya. Daghan pa gani mga dapit ani adto miaging Biyernes, miaging Huwebes nga hangtod karon murag wa pa makahilwas sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar tungod sa pagsuyla sa mga sapa, tungod sa kadaghan sa uwan nga gibundak, although dili pa to siya tungod sa bagyo nga si Lani mga kasibya. Samtang diya sila bagyo nagpaabot na tuugma kay ug mga adlaw roy og mga kasibya, agoy kadako aning Osbaus Precious Lana, angay mo magpatubin la karong adlaw ha, kay dako og dili lang kay dako kayo ang Osbaus Precious Lana og mga adlaw gani ang Department of Energy misugyot nga tagi-tagiho di ang Osbaus Precious Lana ambot mosanong ba ni ang mga oil companies karon pa man noon ni mahibawaan pila gyud ang usbaw, kumusanong sila okay ra sad pero dili mo sanong amo ni pasan tanis dakong krus mga kasibya kay ang kinadak-ag usbaw ugma ang kerosene 2 pesos ngadto sa 2 pesos og 10 centavos mga kasibya. Ang gasolina o ang diesel mo'y musunod og dakong usbaw piso og 90 centavos ngadto na sa 2 pesos matag litro ang usbaw. Ang gasolina piso og 45 centavos ngadto na sa piso og 55 centavos ang matag litro ang usbaw. Kini mo na ika-unom o ika-pito na ba ni nga usbaw sa presyo sa lana nga pasanon sa mga konsumidor, pasanon sa mga nagkadaiyang nga mga motorista mga kasibya. Samtang sa laing bahin ang Sugbo maapil sa matawag nato nga pilot area mga kasibya alang ni sa pagbakuna sa mga bata o mga kabataan, mga minor de edad. Karong buwan na ang pilot areas gi-roll out ni sa Department of Health o sa COVID Task Force sa mga kasibya sa edad 12 ngadto sa 17 karong buwan na. Si retired General Melquiades Feliciano nga may Chief Implementor sa Kabisayan sa IATF nagkanayon ug mo say vaccine SAR dinhi sa Central Visayas mga kasibya nga una nga bakunahan base ni sa rekomendasyon sa mga eksperto kadtong 12 to 17 years old nga dunay comorbidities, no, ubos sa A3 category. Wa pa hinuoy specific nga area diri roy og mga kasibya sa Sugbo nga diin ipahigayon ang pilot testing mga kasibya. Apan ang mga local government units doon na talaan karon master list, no, sa
kadto mga naapil sa pediatric population nga eligible alang sa maong pagpamakuna. Gani dinhi sa ato sa Sugbo ug sa ubang bahin sa Pilipinas padayon na ang pagpahigayon sa pagpanglista nining 12 to 17 years old nga mga bata o mga batan-on, mga kasibya, mga minor de edad. Gani niabot na taron og mga 12.7 million ka mga eligible nga mga bata o mga minor de edad nga mao'y mabakunahan, mga kasibya. Ang gamiton nga bakuna either Pfizer o Moderna nga gihatagan na sa Food and Drug Administration og emergency use authorization alang sa 12 to 17 years old. Kagahapon adlaw ang Pilipinas nakadawat na sa 1.8 million ka mga additional doses sa Pfizer, mga kasibya. Donasyon lang gihapon no? WHO, COVAX facility, kagamhanan sa Amerika, UNICEF, mga kasibya. Unya kabahin ani, no? I-inoculate, bakuna ngadto sa mga minor de edad, mga kasibya. Samtang mga LGU sa Sugbo roy, abot unsa di ka andam sila roy, pero andam na kunong mobakuna roy sa kinatibuk-an nga populasyon sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar roy. Yes, Jun, mo na gibutyag ron sa Visayas Vaccination Operation Center nga ang mga LGU diri sa tibuok Sugbo mamahimo nang or andam na nga mobakuna sa kining gitawag nga general population. No, matud pa ni Dr. Mary Jean Loreche nga mo sa pamaba sa Visayas Vaccination Operation Center nga matud pa ang mga vaccination center nang andam na para sa kining mas daghan tao nga mabakunahan o pangbakunahan. No, gi andam naman sa niya mga vaccination center John, labi na kining mga nasa yung mga lugar o bisag din sa dakbayan sa Sugbo ang kining pagpamakuna sa wala gyud na apil sa A1, A2, A3 o A4 nga category, mga kasibya. Kay sa unang mga buwan sa pag-abot sa bakuna atong mahinumduman nga gi-categorize pa, no? A1, A2, A3, A4 mong pa-schedule pa, muhuwat pa, pero karon John, daghan na kayo mga vaccination center ang mudawat og mga walk-in vaccinees. Unya na nasa panglista ron sa labi na din sa dakbayan sa Mandawi, ingon man sa dakbayan sa Sugbo ang pagpag-master list sa mga nag-edad 12 hangtod 17 anyos para maapil sa pagpamakuna. So kining 12 to 17 June wa maginilabot sa kining mga unang mga kategory nga gi-release sa DOH, no? Mo nang maapil lagi sila sa general population sa kining pagpamakuna. Sa Sugbo June, minilyon na ang mga nabakunahan dinhi mismo sa Sugbo. Ang kining John, kining tala nagkadaghan usahay mudaghan sa usa ka buwan, usahay mong minus o sa adlaw usahay mudaghan, usahay mong minus. So sa John, sa tibuok Sugbo, isla sa Sugbo, mga kasibya, ang total nga nabakunahan 2,071,000 na. Pero ubay-ubay pa John, kinahanglan pa og daghan pa ang mas mabakunahan para makuha ni ang herd immunity, mga kasibya. So ang John, kining minilyon nga mga nagpabakuna, hinaut mo ta nga mas madungagan pa kay ang mga kaso sa COVID-19 mura nig nagpabakuna, usahay daghan magpabakuna, usahay minus ang COVID-19 pod nga mga kaso nagkadugay, nagkaminos, wa na nooning abot John sa 3-digit mark ang mga bag-ong kaso sa usa ka adlaw. Mao nang kagahapong adlaw, Oktubre 3, 2021, ania ang mga update or mga kaso sa COVID-19 sa mga nagkadaiyang dakbayan sa Tri-Cities ni ingon man sa lalawigan sa Sugbo. Unahon nato John ang Cebu City. Ang namatay kagahapon nga positibo sa COVID-19 adunay duha ka buok, mga kasibya. Ang mga naka-recover 24 ug ang mga bagong kaso 45. Active cases sa Cebu City 1,092. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, duha ka buok ang patay nga positibo sa COVID-19. Ang mga naka-recover 35 ug ang mga bag-ong kaso 20, mga kasibya. Active cases sa Lapu-Lapu 863. Samtang sa dakbayan sa Mandawi, usa ka buok ang patay nga positibo sa COVID-19 ug ang mga nag-recover 25. Ang bag-ong kaso kagahapon sa Mandawi 7
mga kasibya. 7 new cases. Active cases sa Mandawi ron 442. Samtang sa tibuok lalawigan sa Subo adunay 8 kabuok ang namatay nga positibo sa COVID-19. Samtang mga naka-recover sa 65 ug ang mga bagong kaso 55. Ang active cases ron sa Cebu Province 2010. 2010 kabuok na lang mga kasibya ang active cases ron sa tibuok lalawigan sa Subo. So mo kani update sa atong mga tri-cities o sa lalawigan sa Subo sa atong COVID-19 count. Ingon man ang pagpangandam sa mga nagkadiang LGU para mobakuna na sa gitawag nga general population. Samtang sa laing bahin, ang mga nagkadaiya o ang mga vendors diha karon sa carbon na public market mga kasibya gipaabot ni nga mamalhi na o ibalhin na ngadto sa ilang bag-o nga mga stalls kining temporary nila nga area diha sa luyong nga bahin sa Unit 1 ug Unit 2 sa carbon market mo na ning gitawag karon og bagsakan art no. Mga kasibya sugod karong adlaw ang phase by phase nga renovation nagpadayon ni alang sa carbon public market modernization project ang giuna sa pagkaron mao ni mga landing area vendors organization o kaning Labo Seaside Vendors diha sa mao nga merkado publiko sa nasayran ang mga tinugyanan sa Megawide nga mao ay nagduma sa carbon public modernization project mga kasibya mihimo sa unang lakang niadto miagi nga semana alang ni sa pagbalhin sa gibanaba ng 30 kapin ka mga vendors sa mao nga merkado. Ang mga nagkadaiya nga mga vendors padayon nga gikonsultasan sa mao nga lakang alang sa pagbalhin nila sa bagsakan area mga kasibya. Samtang di may usa ka wanted nga lalaki na dakpan ni atol sa iyang pagtambong og fiesta roy sa may nahitaboan niya o sa may iyang kaso. Ang kaso niya John na pagpatay kining kuan John motorcycle for hire nga usa ka driver ni sa usa ka habal-habal ni nga wanted sa kaso nga murder no nga giila ni siya si Romulo Alik nga 34 anyos no nga taga Minglan Nilia ni siya John. Unya kining usa ka motorcycle for hire driver nakapatay ni siya mga kasibya no niadto pining nilabay nga tuig. So, ang kini John kini nga pagpatay niya hitabo lapas sa katuig Setyembre 5, 2020 no ang kining pagpatay niya sa iyahang kuan John kining usa ka tawo nga nipatay pod sa iyahang pag-umangkon. Unya atol sa kuan John, atol sa pagpamista niya no dito sa barangay Cuanos niadto ning Sabado na ay nakatip John nga na ay ang usa ka wanted nga tawo na adto sa usa ka fiesta celebration og pagtip sa usa ka concerned citizen giadto dahil sa mga pulis og dito na sikop og dito na dakpan ang kining wanted nga moong tawo John naa na din siya standing warrant of arrest nagi-issue ni John Enero 28, 2021 ni Judge Dennis Larobes sa Branch 76 sa RTC ni sa Naga City. Wala ra bay bail nga gi-recommend ani niya John. So kining warrant of arrest January 28 unya nagtago-tago ning maong suspect na mista na ay nakaila ning reports ka pulisan og didto nadakpan. Ang nakahinggod sa ning suspika John why deny iyag yung giangkon ang kining iyang kining krimen nga iyang nabuhat niadtong 2020 tungod sa kay mao dito iyang boss no sa mao nga biktima sa iyang katong iyang gipatay nga boss to niya sa pagpatay pod sa iyang pag-umangkon. Naa na ron John sa kustodiya sa kapulisan ang mao nga suspect nga nadakpan sa atol sa iyang pagpamista ni adtong Sabado. Samtang sa politika, di ay medyo makapakugang nga balita diri sa ato sa lokal, Libinas Dakbayan sa Sugbo. Kay karong adlaw gipaabot ng file sa iyang Certificate of Candidacy si kanhi Cebu City Administrator Bimbo Fernandez mga kasibya. Modagan siya
dili sa gireport sa unahan sa pwesto nga mudagan siya sa pagka mayor sa dakbayan sa Sugbo, kundili mudagan siya sa pagka vice mayor sa dakbayan sa Sugbo, mga kasibya. Si Fernandez mo mismo mi konfirmar ni ini. Matod pa ni Fernandez nga ang iyang mga supporters nga nituboy niya ni padayag nga o mo pa si ugda ni og misa diha sa Santo Rosario Church alas 2 ang takna niyang hapon. Una siya mo adto sa Commission on Election sa dakbayan sa Sugbo aron pag-file siyang COC pagdagan pagka vice mayor. Apan mga tinubdan sa Sibya TV miingon nga ang pangan karon o ang hinungdan aning dili na pagdayon og lansad ni Fernandez pagka mayor mao nga ang gipaabot ng mudagan sa pagkaron mao si kanhi konsihal, kanhi First Lady Margot Osmeña sa pagkamayor ubos sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan. So mao ni ron ang kamada karon, latest nga kamada, og si Osmeña magpares ni og si konsihal Franklin Ong sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan ug ipaabot nga ang BOPK mo file sa ang certificate of candidacy unya sa adlaw nga Huwebes. Mao ni ang pangutana nga nito mauron unsang day mahitabo ni Kongresista Bibot Abellanosa aning mao nga bag-ong kamada. Na nasayra nato nga gireport ha, ang ako nga hibaw-an ani is si Abellanosa gireport nga mo relax una, mo pahuway una, mo giveaway ni siya karon sa mao nga sitwasyon, mga kasibya. Apan mao sa ni Roy nakapa tugbaw sa pagduda nga kining paglansar ni Osmeña posible sad nga kuan pa ni duna pa ni kausaban. Posible nga si Abellanosa yun mo'y mudagan pagkamayor sa BOPK, i-substitute niya, siya mo'y mo substitute ni kanhi konsihal Margot Osmeña. Ato nang atangan sa musunod nga mga adlaw, mga kasibya. Samtang si Manila Mayor Isko Moreno ug si Dr. Willie Ong ang iyang running mate gipaabot sa nimo file siyang COC karong adlaw. Si Moreno ug si Ong ubanani sa gipaabot nga kandidato sa nila sa pagka-senador sa umabot nga piniliay. Samtang si Vice President Leni Robredo, daghan ang gahinam-hinam unsa gyud ang desisyon, kumulansar ba gyud sa pagka-presidente o dili sa umabot nga piniliay. Dunay mga reports nga og mga adlaw Oktubre 5 kay matod pa espesyal ni nga adlaw ni Robredo, mga kasibya, sa iyang pagsuod sa pamulitika, sa iyang pagka-kongresista, sa iyang paglansar sa pagka presidente, vice president niya 2016 kani kunong Oktubre 5 matawag ni nga maoy murag numero ni Robredo. Busa daghan nagpaabot ani og mga adlaw nga hayan dunay importanteng pahibaw nga luwatan si Robredo ugmang adlaw og gipaabot ni nga kumudayon gani paglansar sa pagka vice president o sa pagka presidente, mga kasibya. Unya sa Huwebes siya mo file sa iyang certificate of candidacy. Una nang gi-report o gikutlo si kanhi DepEd Secretary Armin Luistro nga mudagan o nidawat na si Robredo sa tanyag o rekomendasyon pagduso pagtuboy sa isang bayan kaniya nga mudagan sa pagka presidente sa umabot nga piniliay. Samtang diri sa lalawigan sa Sugbo gipaabot sad nga mo file sila si kanhi Tourism Secretary Ace Durano ug si karon Vice Governor Junjun Davide nga may magtande, mga kasibya, sa ilang kandidatura ngadto sa Comelec Provincial Office unya sa Huwebes sa Oktubre 7, mga kasibya. Samtang sa laing bahin gitaktak na sad sa PDP laban si Senador Manny Pacquiao, mao ni ang gikonfirmar sa PDP laban Kusi Wing, mga kasibya. Taliwa ni sa pag-file ni Pacquiao sa iyang COC nga diin nasayra nato ang iyang gidaang nga partido is ang partido sa PROMDE, mga kasibya. Samtang kanhi sakop sa gabinete ni Presidente Rodrigo Duterte ang
ni-resign sa iyang pwesto sa gabinete. Ang Mindanao Development Authority Chair nga si Manny Piñol ni-resign sa gabinete o mubiya sa political party PDP Laban aron modagan sa pagka-senador. Si Piñol nahimo ning Agriculture Secretary gikan 2016 ngadto sa August 2019. Matod pa ni Piñol nga siya ni-tender siya resignation sa miagi pang simana o niadtong adlaw nga Martes sa miagi nga simana. Matod pa ni Piñol nga ang iyang resignation nagpasabot nga nibiya na siya sa presidente mga kasibya nga suod sa kay iyang giisip nga suod kaayo niya ganis Duterte mao pay ninong sa duha niya ka mga apo no o sa duha niya ka mga anak mga kasibya ug nga sila nagkauban gani yun no nagkahigalaay na sukad pa nga nahimong mayor si Duterte dito sa Dakbayan sa Davao. Si Piñol wa ni maapil sa talaan sa PDP Laban Kusi Wing sa inisyal nga talaan sa ilang kandidato sa pagka-senador mga kasibya. Samtang dili kalimod kay di ana sa ilaing sugboanon nga nakoronahan karong higayuna og laing titulo ni sa indigay sa kaanyag sa Pilipinas. Mga kasibya, kinsa man ni Roy ang naghatag na sa garbo diri sa ato Sugbo? Imo siguro ning kaliwat June Perez. Aha. Kining bag-o nga nakoronahan nga Miss World Philippines 2021 nga usa ka Sugboanon na pod. Ang bag-ong nakoronahan kagabi mga kasibya, actually John kaganinang kadlaw na nin nahuman. Imo gid siguro ni parente John. Aha. Tracy Maureen Perez. Oy, nagdungog sa Perez o sa Sugbo. Si Tracy Maureen Perez John ang labing bag-o nga Miss World Philippines nga nakoronahan og iyang gipildi ang di mo menos 40 ka mga kandidato mga kasibya. Kagabi imong nahitabo ang labing una nga Miss World Philippines paghuman sa duha ka tuig. Kaya ang katapusan nga Miss World John nadto pa maning 2019. Unya wala na padayon sa nisunod nga katuigan tungod sa hulga sa pandemya mga kasibya. Ang kining Sugboanon John back-to-back win ni para sa Sugbo mahinumduman kay sinalabay nga semana ang Miss World Philippines pud nato nga si Beatrice Luigi Gomez nga usa ka taga Sugbo o taga Cebu City mo say nakaangkon sa corona sa Miss World Philippines ug karon sa Miss Universe Philippines unya karon sa Miss World Philippines laing Sugboanon na pod. Ang uban mga mananaog John ani mga kasibya. Si Miss Eco Philippines si Kathleen Paton, si Reina Panamerica o Panamerica Filipinas si Emmanuel Vera, si Miss Tourism Philippines si Trisha Martinez, si Miss Environment Philippines si Michelle Arceo, Miss Multinational Philippines Sheila Rebortera. Og Si Cebu sa na Roy. Cebu po ni. Cebu Cebu po tira. Taga Cebu na. Oo. Og ang Miss Eco Teen Philippines si Tatiana Austria. Ang mananaog John sa Miss World nga si Tracy Perez mong compete ni sa ika-70 nga Miss World nga ato ni ipahigayon sa Puerto Rico sa buwan ni sa Disyembre karong tuiga. Sa atong mga Cebuana Beauty Queens, congratulations og salamat sa pagrepresentar sa Sugbo sa inyong kaanyag nga gadam og garbo sa Sugbo sa mga nagkadaiyang kompetisyon mga kasibya. So mo kanay update John sa ato ang bag-o nga Miss World Philippines nga Sugboanon. Samtang sa balita sa paugnat sa kusog mga kasibya, ang TNT nipildi ni sa San Miguel Beer sa Game 1 sa ilang PBA Philippine Cup Semifinal Series. Puwerteng ka higpit sa maong nga sangka kakulbahinam pero nidaog ang TNT Tropang Giga 89-88 mga kasibya. Ang Sugboanon nga si Roger Pugoy maoy top scorer alang sa TNT 23 puntos apan ang iyang depensa maoy nakasilyo sa kadaugan sa TNT ilabi na sa itsa ni Marcio Lassiter nga mauntay game winner alang sa San Miguel Beer mga kasibya. Si Poy Eram o si Pugoy nagkumbuya ni aron pag
gwardya ni Lassiter nga nasipyat sa iyang sangka. Si CJ Perez nihimo unta og follow-up ka itsa sa 3-point area apan wa mapasud ang bola mga kasibya. Kung ako din naglangkob sa atong Sibya TV balita sa alas 7, nining medyo giuwan na kabuntagon karong mga na nakabunok ng uwan diri sa amo karong mga orasa. Kumusta diha inyong kahimtang sa panahon karong mga higayuna? Sangaan ni Roy Racasa. Ako si June Perez, pero di pa mi manamilit karong mga higayuna kay di ana ang atong presidente sa kapilya karong mga higayuna. Good morning ni mo diha, President Rudy Duterte. Dang, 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 dang. I now officially announce my retirement in politics. Bitaw, no? Bitaw. Oo, pero daghang mo to, oh. Too mo. Kanya, gipuli na yun si Bongo sa pagka-vice president. Murag daghang mo to ng exhibition ni Moron, Mr. President. Murag kuan yun, daghang nakat-on ani ron, pero muna tungod sa imong gihimo pagka 2016, daghang nanunod, pero murag nahimong barato ng aspito diha bahin sa substitution. Well, tapos Inday nagfile-file man sa election dito. COC, Mayor, Davao. Oh. And marami, if Inday will really run. But anak na, after the filing of Bongo, I was interviewed. Sabi ko naman, Sarah Bong. Sarah Bong, bitay mo gingon. Imo manggi confirmar din ni Paring Ray. Langit pag-interview niya. Nga, naka-exclusive dito luyo sa kuan, Sopitil, ha? Imo manggi sulti dito nga klaro na ni Mr. President Sarah Bong, Sara Duterte Bongo. Klaro na yun, klaro na. Sarah Bong. Ganun naman niya sa pagkasabi niya. So masabong yun. Masabong yun. But sabong 1 hour after, nag-file si Inday ng mauna. COC, pagka-mayor. May election for her last term. Wow. So, if ever, dayonon talaga yon, and there is no candidate for the administration, isa lang ang nakikita ko. Kinsaman. Bong, bong, bong. Sakto na. Matulo. Bong, bong, bong. Kasi Bongo, Bongbong Marcos. And if ever ma-retain si Executive Secretary Bong Medellin. Ay, nako. Bako na, Bongo. Supported by Senator Bong Revilla. Man. Nagigilain pangan diha. Nagilain diha. Pangalan lang. Nagilain. Wala. But it's getting exciting. It's getting exciting. Maybe this week ma-finish ang ating COC filing, but there is still 1 month to go. Lagi, ari na yung substitution ni maglaruhay, Mr. President. Ug maunay ako nahipo sa kasiyuras gikas kauluhan, Mr. President, regarding kang Vice President sa imong amiga nga Vice Presidente, your Vice President nga si Leni Robredo. Nga ugma gipaabot dunay announcement. Kana madayon ha, dunay mga kuan na madayon. Unsa nga announcement mo na iwa pa mahibaw Possibly, mo announce na siya nga mudagan siya pagka-presidente o mudagan siya pagka-gobernador sa Camarines. Although ni atong miagi sa Badum siguro to Mr. President, no? Friday nga nagka-istorya na sad si Robredo o si Lacson o si Soto. Pero matod pang Senador Franklin Rilon nga murag wa may nakabot nga kasabutan, no? Pero paabuton pa ni nato unsay
panya doon sa mamahimong announcement ni Robredo. Na doon ay mga reports, Mr. President, na mura sa gi-applyan sa kampo ni Robredo, ang kampo sa Duterte sa iyang kagalingon nga medisina. Posible. Ang posibilidad, ingon na ni. Mopahibaw si Robredo, di siya mudagan pagka-presidente. Pero, mo file pagka-gobernador. Camarines. Dito sila sa Camarines. Yes. Ang gi-report na mo file sa pagka-presidente, gipilian pa ni Mr. President, Senador Antonio Trillanes, or naapay usa nga posible, gipilian na ha, sa akong kaingon, gipilian pa na, pero ang nitumaw nga pangan is Senador Sonny Trillanes. Sunny boy. Sonny Boy. Ang imong amigo, sa Best friend natin. best friend mo. So, kung mahitabo na naa sa diha ang pagduda sa gihapon na posible gid mudagan si Robredo pagka-presidente. Kay kung mo deklarar siya presidente, Mr. President, may bawa naman na ugma kung mo deklarar gid siya, no? Yes. Makuha naman na, no? Pero kung gobernador na diha ang pagduda nga mudagan siya presidente. Posible. Kasi Substitution gihapon. Trillanes. but there is a but. Unsa man? Sa may pa. Trillanes and Robredo do not belong in the same party. Mo sana. Usa sana. Okay. Diba? Kasi pero magdalo man ito. pwede ka mo kuan Mr. President, pareha ra sang Manny Pacquiao nga pinipilaban. Hurar lang ka. Hurar ka unya pag-file mo si UC, nag-prom di ka. Pwede man na. Di ba? Pwede. Pwede. So, Actually, posible hindi. sana mahimo na ni Trillanes kung siya mo kuan, siya mo sana siya mo file gud sa COC pagka But presidente LP. yes, but Ana. Manny Pacquiao did his kining pagpanumpa before the filing, after the declaration, before the filing. So, during the filing, probe na siya. Wala niya huwata nga gi-kick out sa PDP. Nanguna Wala. siya. Actually pwede but na it himuon also- ron. Kay actually pwede na maghilom-hilom lang ka diha Mr. President pa nga ni sakop na day ka sa LP, tagaan kag so Pwede nagita taga na kanang unsa na una certificate of nomination. Certificate of nomination. Muna siya. So pwede ka tagaan actually. In fact karon ang tungod aning paglansar ni Manny sa pagka-presidente Mr. President, kay ba ka kinsay mga nag-una nga mga lokal mga kandidato nga ni-file og COC sa diri sa tuwa. Kiba ka unsa nga partido? Ang abag prumde. Kay pwede naghana na sa mga kuna nga giluwatan. Ang unang filer dito sa Cebu City, diri Cebu City, konsihal sa pag nagpapili pag konsihal North District kaning sakop sa Banay Asnar, abag prumde. Diri sa something uban haba, basta dihay mga pipila diri sa South, abag prumde sa partido. Kung ang kapirma, Manny Pacquiao o si Mimo Osmeña. Kay Pacquiao is now the National Council President sa Prumdi. Muna gitaktak siya sa PDP laban gahapon adlaw. Official, parang official tak-tak. But, Official taktak. kasi Sa ni Manny already mahitabo, knew Mr. na- President, sa Cebu City. Karon nga nahibaw-an na nato, kay unyang hapon, medyo may pagkakulbahinan sa ni Mr. President. At nga ni nato, kay si Cebu City Administrator Bimbo Fernandez, si Bimbo Parabibo, mo file sa iyang COC. Doon ay mga report, mo file siya pagka COC, pagka mayor, or vice mayor. Pero na-confirmar mismo na ko gikan ni Mr. Fernandez ni kani Cebu City Administrator Fernandez, Vice Mayor ang iyang lansaran. Muto nangutan na ko niya. Uy, kung yung sa may partido ni mo, sir. Ang iyang partido is LP. LP. So, posible nga mo siya muda sa LP diri sa ato Subo, sa Cebu City. No? Sige. So, nangutan na ko nga nung ni slide down pagka Vice Mayor, sir. Sus, dito.
iyang gisulti na ko Mr. President nga ang I don't know kung mao na ba gini na uyunan o doon na ba sad gini kausaban sa dunyas Nobyembre sad. Si kani First Lady kani Konsehal Margot Osmeña may mudagan pagkamayo sa BOPK. Si Margot. Dili si Bibot. O ang iyang pares, Franklin Ong. So, Margot, Franklin, nausab ang kamada. Imbis Abellanosa Ong tato, na Osmeña Ong na OO na. OO na ni, OO. Type Diba? O yun. Type Oh, O type. yun. Oo. Osmeña Ong. Ang filing, matod pa, dihato yung mga reports nga kung mag-uban si Fernandez o si Margot unyang hapon pag-file, doon ay posibilidad. Pero doon ako yung mga nahipos ang report, Mr. President, sa ako mga angry bird nga si Margot mo file siyang COC together with Ong, together with the Bando Osmeña Pondo Kauswagan lineup on Thursday, September October. 7. October 7. October 7. Day before sa deadline sa filing. So, daghang nangutana, Mr. President, kung sa may mahitabo ni Bibot Abellanosa. Nawas passing si Abellanosa. Focus siya sa iyang ACT, but unsa na lang ang may taga City Hall sabi sa akin. Nga, kuyo na guys BTS. Yung kasi BTS, bebot tanan serbisyuhan. BTS. Unsa na lang niyang BTS nga daghan ra ba kay tarpaulin? Mao gani. Okay. Mani, Mr. President. Nangutan na ako ani. Ang tubag nga akong nakuha, pareha sa posibilidad sa ubang mga kandidato, national o posible lokal. Posible ba nga ang pag-file ni Margot Osmeña para substitution gihapon na inigabot sa Nobyembre 15? Nga si Abellanosa gud gihapon mo imulansan? Pwede yan. Posible gihapon, di ba? Pero Posible doon gihapon. ako, it's bebot talaga. It's bebot Ong. That's really my Pero unsa may malagi na akong kuan Mr. President, unsa may tambo ro si Manaha nga deadline biya inig Biyernes. Si Abellano sa mo file sa og COC pagkamayon. Kani biya mahimo mo substitute ka nga wa ka maka-file Mr. President. Pwede ka mag-file as independent, ka-councilor. Kaya daghan mo na niya. Bahala na mo. Pwede. Councilor Pwede. siya kasi dyan naman talaga siya nagsimula. And then after by November, Margot will slide down as councilor again and Pwede Bebo sila will rise as mayor. Pwede sila magbaylo. Baylo. Kasi the same party naman eh. Pwede sila. The same party. So, Pwede, that pwede. is valid. That is a Pwede. possibility. Pero ang akong tanaw ba, nga kung maging ani sila si Kanimayo Tomas Osmeña o ang iyang misis nga si Margot, murag di man maayo tanawon, Mr. President. Para na ba? Di kayo may tanawon. Murag ni apid sila duwa sa pagduwa-duwa sa mga botante na to. The same thing dito sa Spikas. Na naghatag sa kalibog hangtod karon. Yes. Yesterday, solidify naman yun nila. It's a Rama Garcia tandem. Pero dili, Mr. President, lain ako nahipos nga kuan. Lain ako nahipos nga report. Solidify na. Pero timan mo ni kaso sa Cebu City o sa Cebu Province. Ace Durano nilansar pagka-gobernador. Di ba? Unsa tong partido ni Sara Duterte nga gitudlo siya sa pwesto si Durano? Siya ay murag Visayas ba to? Regional coordinator, regional party president something. Si Durano, si Ace, kanang partido pagbabago ng Pilipinas, murag kana nga ni-endorsong Sara ba? Gato ni-endorsong Sara. PPP. Yes, PPP. yeah. Wait, I'll look at the group chat. Durano, opisyal sa maong partido. Siya mo ay murag Vice President for the Visayas. Mr. President, huwag ka masayo pa. Karon, mao may nahitabong Joey Dalosron, Mr. President.
Siya may gitudlo nga panguhos PPP sa Sudad Sugbo. But Imposible nga ang PPP di mo padagag mayor, Mr. President. Partido Pilipino sa Pagbabago. Oh, kana. Muna. Partido sa Pilipino sa Pagbabago. Oh. So, Oh. doon ay kayo ng gyapon Joy Dalos mula sa pagka-mayor. Pindos datong, but Ah, hindi naman yan related yung Cebu Province and Cebu City. ah, You cannot vote for each other, but mm, may impact lang. Mm. Sa nga lang ang kompleto mong lineup. oh. Muna ikuan ako although na Rama Garcia, no? Pero di aman sa Joy Dalos din eh. So, dire sa BOPK, murag way problema sa pagka-mayor. Pumuda yun si Bimbo Fernandez, pagdagan yun pagka-vice mayor, Mr. President, silang Ongoy magkontra. Ang mapintahan si Ong o si Raymond. Yes, kana. And So, three-cornered fight ang vice mayorship, so unsa may dagan, unsa may partido ni Bimbo? LP. LP. Oh. And if really, Oh. Margot talaga yung magmayor sa BOPK, Oh. will you believe that yung saligando nila nga si Bimbo Fernandez ilang talikdan? Oh, lagi na. Di kay karon gud murag nahog man ni si Bimbo bisag naa siya partido Mr. President, nahog siya independent. No? Oh. Siya man gyud usa plus ang iyang of course ang iyang mga naandan nga mga supporters, no? Mga kani mga urban poor, mga uban pang mga women's group, mga kanina nga mga sectoral groups sa Dakbayan sa Sugbo, mao gyud ituboy ni Fernandez nga modagan siya pagka mayor. Pero di man gyud siya gusto sa makikontra ni sa bisan kinsa nga Osmeña, both Margot ug ni Tami. Pagkahibaw niya nga mulansar si Margot pagka mayor, mo na ni slide down siya mo vice mayor siya ang iyang daganan. Iyang filean og si OC karong adlaw. Unay may tabok, Mr. President. Na ang pangutana diya, Mr. President, LP si Bimbo. Unsang didad-o nilang Kunsihal Margot og ni Franklin Ong. Natiman si Ong gitudlo na ni campaign manager ni Pacquiao sa Dakbayan sa Sugbo. Pacquiao ilan dado? Kasi sila no? Si Ong dadon gina niya sa Pacquiao, no? Pero ang ako pangutana diya, kinsa may dadon lang sa grupo as BOPK. Maglain-lain sila. It may be, yung instruction ni Manny is Pacquiao ta. Why? Okay. Kasi, ano naman, ni man si Manny under Promdi nga for the Lito Osmeña. Pero kanina from the Mr. President, dili man ni related sa BOPK. Kaya BOPK is tami ang gina. From the is Lito. Ang BOPK is local. From the is national. Sangan ng Osmeña. Pwede. Para dili gubot paminahon. Ah. Para nilang gubot paminahon kasi matres-tres man na. But exciting. Actually, it all boils down to the decision of Tami. Right? Kaya muna akong nahibawan, Mr. President. Kanto akong report na kanto pag-aring Pacquiao ba, sa miaging semana, na human na ni Antos Pacquiao pag inaugurate sa iyang headquarters diya sa may kanang kalsadahan diya, Imbilis, Andres Abiliana, kanang atbang sa bahay ni Congressman Cuenco, basta dako ako sa headquarters diya Manny Pacquiao. Dito siyang Tami. Wa man di dayon to, Mr. President. Murag, wa man dayon. Murag ako na ibawa na. Wa man dayon. Ang ano? Ang tigom. Pagkahuman mo sa... Tami? Ni Manny o Tami. Wa day man dayon. Muna ikuha na. Kaya nga akong nahibawan, si Tami, dili siya Pacquiao. Isko ay ang gusto dado. So, tapos si Gob, si gobernador, isko man si gusto dalhon. May ako doon. So, pwede. Magka-friends na nini silang balik. Kasi, di ba?
So, Kasi kuan ni ang Morris Isko. kamada plastada ni Mr. President sa national murag mao ni mo define sa mga kandidato diri sa lokal. Yes, that Kinsay is imong very dadon? correct. Kinsay Very imong correct. dadon, dako kinag-epekto sa imong kandidatura. Mura ron Ah. ang mga lokal hangtod karon wa pa makaplastada. Kay dito sa national wa pa man sad maplastada. Yes, and that Oh. is the reason talaga bakit wa Ah. pagig kaplastada ang local. I can attest to that. Okay. Take it from me. But Rodriguez Mandawi, nakumpleto na kung line up ni kuan oy, Attorney Olin Sino. ano ba? Kumpleto na. Nagkuha na, nagpa-picture na tanan. Nga nakita na ko dito mga kuan yun yung mga apelido sa Gius Mandawi. Na si kuan, I don't know si Elmer Cabaho, kung sa iya naganan, konsihal ba o vice mayor. O mas Carlo Fortuna dito sa Lagway, Mr. President, ako nakita. Wala rin. Si Elmer Cabaho, nga nakita na ko. Kita na ko si Edita Cabaho. Kita na ko ang kinsa pa may laing kuan dito. Uy, si katong head sa Sito Diris Una, si katong Isko Wano. Si Isko. Katong Sito ba? Oh. Si Isko. Wano, apil. Unya kinsa pa tilain ha? Basta dihay head sa team sa una nga apil sa lineup. Sa Mandawi. Madayon yun si madayon sa Congress yun. Si Big Man. Wa masulagway. Wala. No? Ano na gidumog-dumog. Di anduda good Mr. President ingon ani. Anduda nila kung si Luigi di mo dagan pagka di mo balik no sa politika. Kay karon ko ano yung ranggo ron, di ba Deputy Director General man siya TISDA? TISDA man. TISDA man. TISDA big man. TISDA man. Siya dako siyang papel sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Kay timan ang tiya ang inahan ni Luigi is a Romualdez. Nga perti parehag naong ni Imelda Marcos. Imelda Romualdez Marcos. Munang naong anang Luigi, tanawag unang naong Luigi, di ba may pagka Romualdez, Mr. President? Tanawa. Munay ikuan ha, nga dako siyang papel. Anang kuan. Ug mao sa niya akong nahibawan bahin gihapon Bongbong. Naa diri sa North District, Mr. President, nga mutoy hakaw. Karong umaabot sa simanaha, kay mo file ni siya siyang kandidatura sa siya COC pagka North District Congressman sa Dakbayan sa Sugbo. Wa ni damha, pero gihugon-hugon na ni siya, gani murag naisgutan ni akong kausap. Ang atong kaila kayo, Mr. President, si Attorney Abin Piramide. Modagan pagka-kongresista. Ubos sa landong ni BBM, ni Bongbong Marcos. Really? Ako magdahaw na ha. Ako magdahaw na nga. Kuan, pero doon ay ako nahibawa na Mr. President. Murag ang papa man siguro ni Attorney Abin, murag suod kayo ni Marcos, sa pamilya ni Marcos. Murag nga na. Ako nahibawan. So daghang kamada, Mr. President. Wa pagid lagi ni. I really wa pagid ni declare Bongbong pero murag klaro man. Nagsige nag-organize. Uy, nagsige nag-organize. Diri sa ato Sugbo. Ano sige mag-vlog. Mag-vlog na. Mao. So Sara mausad. yes. Ang mga ang kuan kita ay di nagsi-usi, filing si usi nga mayor. Relationist pero wa man. Andi adiri sa kuan. Kuan man. Lahi man. Ang nahilom John si kuan. Kisa Sarah All kay Sarah Win tayo. Nahilo man. nawawa. Napapat. Nawa. Ni chick. Adi, di actually kanto suway ako nahibawa na to Mr. President, suway to. Para lang ito pagpa digit. Para lang ito pagpatugbaw sa kandidatura ni Win Gatchalian.
Ah, Kay wala, karon yun, gani sa latest yun, survey manigang si Win murag kuha no. Wa masuot wala sa yung top kasod 12, yun. no? Wala Wa yun. kasod. Ang nasod, Tito, Digong, Isko, Pacquiao, Go. Wala na yung mga nasod. Oh. Wala, Sa hindi win senador, yun. Mr. President, wa siya kasud, di ba? Ah, Sa senador, wa siya kasud sa top 12 sa latest survey. so, In fact, muna nahibod nga na sa kandidato ron pagka senador, Mr. President, nga way gihimo ha, wa pa mo deklarar pagka senador. Unya ni suod sa latest survey ron sa top 12, kibaw ka kinsa? Daghang sino? nahibo nga ni. Kani senador Bam Aquino, number 9, Ah, number 9. so, Kung sa may faktor na nga wa pa kay gihimo, wa pa ka mo deklarar. Noy Aquino factor ba na pagkamatay? Nabanhaw ba ang Pwede. Aquino factor? Pwede. Di ba? pwede, but maybe not much. I think not much. Martial law ba? Unsa ba yung mga kuan katong pag miaging martial law nga mao'y gipatugbaw sa ni Bam Aquino, Mr. President, nga dili na kuan ang martial law, dili to tinuod nga golden years to sa Pilipinas. Di ba? Oh. So, maybe. So daghang nakuha na daghang nakurat nga nakasuod si Bam Aquino ron sa kuan top 12 sa pagka-senador And, sa latest survey. yang si Win, na wa makasod sa survey, Ah, murag mo check out na siya, mo check out. check out para kita sad mo check out. Murag kita po. Believe ba na ko. Ay, gawan niya sa inyo, Mr. President, kaya mo ni Dong na, gamay lang ko ang. dituang na diri sa moan, dituang pero ni Bono ko dayong human sa tong newscast ganina. Ha? Wa ka mo kuyog dahil sa tong bigo si Roy Racasa kay pati mambusuga tos mata gabi nagtanaw tong mga nagbikini dito sa lasyon. Ha? Nanonood ka pa na. Hindi pa ka-post to me ko, nanood. Believe ba? Lopig ang mga judges. Ang judges, online man. Ang host Online dito man. eh. And I've been doing that for the past pila ka tuig na. Salamat. Thank you for giving vitamins to my life. That's also what you call exposure. Anyway, so we have to expose ourselves already. Okay. So till tomorrow, JP, Mm. everybody, hanggang sa bukas. We apologize for any technical glitch. Mao, tinuod kay Hindi murag nyo kami makita. kuan jud among signal diri di madag kuan di madag kanang audio video. Video. So, murag, ang ako di mo nito akong kamera. Okay man siya video, pero di mo nito akong kamera. Mao lang. Murag na ini kasulbad sa kan problema na nagdahil problema mo tumaw na. Tumaw na. Napay problema sa stream nga. Di pa mo background, di pagka-identify sa akong gadget na. Na. Arto kita pa daw sa radyo. Ay. Ayaw, kaya niyo man. Niyo man. Daghan pang oras. Ano akong mo file to si press reduction. Awa na. Oh, murag kita gi. Bakit na to? Kita gi na. Kasi follow up, wa ko mo tubag. Kaya wa pa may katubag. Kung file si press reduction, babay yun siya. Babay. Eh, na may fair election sa. Magyan. Babay. Ano yan? Maginusara na lang ka dyan. Mo file mo siya. Gibahat na. Sige. Mapagay lang sa kwan. Babay na ta. So, till tomorrow, everybody. Magandang umaga, JP. Maraming salamat. Daghang salamat kayo, Mr. President Rudy Duterte, ang atong presidente sa Kapilya. Dini may kalang tatapuson lain na itong edisyon sa atong Sibia TV Balita sa alas 7, second portion. Kauban na si Presidente Rudy Duterte o mga kaubanan. Ang tudugma sa laing edisyon sa atong tulumanon, mga kasibya, diri sa Sibia TV, sangat sa itong mga kaubanan, sa gani Roy Racasa ganina, sa unang bahin sa itong mga balita. Ako si June Perez,
May butang mga kasibya. Hangtod ba? Bye.